Ano siya, barangay Bangog. Na kasada ang gihimo diya mga ka-journey. Wala panahuman sa Bangog. Diri dapit tumoy anak na iplato diya sa Kalatagan, Tolosa. Tagutong area Igbay. Yung kanang hilapas nga bukid mo na siya lumbo, lanaya na nanto at law anak mo lumbo. Kani sitio gisi ni diren dapita sa Atbang sa tingalan Kanggulay day Kandayaw ug Kanggulay na ay dagat na siya. Negros na siya mga ka-journey. Negros Oriental ang Occidental do man riyo nami sa babaw nga area sa among lugar mga ka-journey, Bukid. sa among bukid. Ba Tagalog yan? Pwede naman Bisaya on, dahang Bisaya. Sila